Hello. Hello. Maayong gabi in Mindanao, maayong gabi in Visayas, o maayong gabi in Luzon. Pasalamat din dako no kay kami na pod ang gitagaan og opportunity ni Pastor Alfred Caslam nga maghatag og mensahe sa inyo ha karong kagabion. So before mag-start no, mag-ampo sa ta. Hallelujah Lord, salamat kay ning kagabion Father God. I love you Father God, I love you Lord Jesus, I love you Holy Spirit. Thank you Father God, thank you Lord Jesus, thank you Holy Spirit. Salamat kay Ginoo Lord Jesus. Thank you Father God, aning kagabion Father God nga niabot na po aning dapita Lord nga safety and sound Father God kay ikaw Ginoo ang Diyos nga maayong magbalantay o wala gyud magkulang namo bisag gamay Lord. Salamat kaayo Lord Jesus kay ikaw Ginoo ang tag-iya sa aning kalibutan Father God o Holy Spirit. Salamat kay ikaw ang dagri teacher, comforter, guider, ikaw ang magagamit sa among baba karong kagabion Holy Spirit, ikaw ang magamit sa mong baba nga ang tanang mo gawa sa mong baba haom og tukma sa tanang naminaw karong kagabion Father God. Salamat Lord kay ang tanang binuhat sa langit og sa yuta muyukbo sa imungalan Lord Jesus. Thank you Father God, thank you Lord Jesus, thank you Holy Spirit. Tanang dugo gimaya Lord among gibalik diya kanin mo lamang in Jesus name we pray. Amen. Maayong gabi sa tanang no, maayong gabi sa tanang the Word of God, Spirit and Life nga mga members sa the Word of God, Spirit and Life tibok Cagayan de Oro City, sa tanang taga Bohol nga the Word of God, Spirit and Life. Ako deng mga yun din may katawaran no, sa among host pastor si Pastor Alfred Caslam, uban sa iyahang guwapa nga asawa si Pastora Ajima Caslam, o sa iyang mga anak nga guwapo o guwapa, maayong gabi sa inyong tanan. O maayong gabi po di ay sa among pastor dito sa Luzon, si Pastora Vivian Lizardo, o ban sa iyang mga members sa the Word of God, Spirit and Life. Sa among pastor sa Bohol, si Pastor Chofi Luyomo, o sa iyang mga member dito sa Bohol, maayong gabi sa inyong tanan kang Sister Marie Chris, Marie Chris o Goltia o ni Kuya Odric o sa akong classmate sa Advanced Bible School si Sister o si Brother Yumo o among pastor sa Mati, si Pastor Sinagunya o sa iyang uban sa iyang asawa o iyang mga anak o sa mga members sa Mati sa the Word of God, Spirit and Life. O maayong gabi po sa among pastor sa ani sa Pastor Jory Katarata o sa iyang asawa nga gwapa o sa iyang mga anak o sa mga members sa ani Claveria, maayong gabi sa inyong tanan. O ako po di ang timbayaon no ang among mga kauban sa the Word of God, Spirit and Life nga taga-Balingasag nga nalipay kog dako kay kaganiha ako silang nakita o may gabi sa inyong tanan din na taga-Balingasag. Padulong diri sa Cagayan de Oro City, taga El Salvador o sa tanan pa. Og ako po din i-greet ang ako ang friends sa Silver Creek, si Ate Ima Gascon, si Karen o si Rona Padere. Og si ako pong i-greet ako ang mga friend nga pasalamat kog dako kay karon nagsimba na gid siya sa the Word of God, Spirit and Life si Mr. and Mrs. Portugal. Og maayong gabi sa inyong tanan. Ako sang ihatag sa akong kauban kay naapod siya i-greet dere. So may gabi no. So salamat gyud sa panahon nga gihatag opportunity nga gihatag sa among pastor sa among na kami na po maka-share dere no. So maayong gabi dai sa among pastor no, si Pastor Alfred Caslam, ay siya magiya mo ang magtutudlo bayan sa pulong sa Ginoo. So lami kayo kung makabalot ka no sa pulong sa Ginoo. Unay ginaingon pang ang pulong sa Ginoo labaw pa sa bililon nga bulawan. So inaana dai ka swerte ang tao kung ang tao makabalo sa pulong sa Ginoo. Kay ang Ginoo manggod, mao man ang pulong. Unya ang pulong, mo'y muhatag nimo kagawasan. So ikaw kung naka
nakalitsilitsay mong kinabuhi karon, doo lang ka Jesus. Kay siyaray mo puti. Liman ka, ang pagputi. Sa imong sala, ang pagputi, gikan sa east pa sa west, no? Inana ang pagpasahilo sa pagpaputi na sa atong sala. So, kitang tanan mga tao samtang buhi pa, kung muduol ta kang Jesus, doon na kita'y pag-asa. So, inana kalami kung mga lagat tas ginoong mga igsoon. Dili kayo sayangan. Kita magod mga igsoon, there is kalibutan. Usara ato ang kinabuhi. Unya, gibuhat tas ginoo kay harun mag-alagad saya. Ang tao lang, wala lang kasabot. Ang iyang una-una, naasya diri, harun magpabuhong-buhong sa siyang kinabuhi. Munang usahay, ang tao, makita ni mo, makatingala ka. Bisang pag naapad sa sinapupunan sa iyang anak o sa iyang inahan, nga nung mamatay man ang bata. Pag anak, nga nung mamatay man po. So ang kamatayon, gikan pa lang sa sapununan, dili magagawas patay na. So hangtod, bisag unsa nga klase, bisag unsa edad, maabot gyud ang kamatayon. Kung ikaw wala ka kasabot nganong inana ang dagan sa tong kinabuhi mga igsoon, maskwila ka mga igsoon, kaya rin makasabot ka. Kanang gikandak sa among advanced Bible course sa among pastor mga igsoon, mo na yang pamaagi nga ikaw makabalo, matunan, matagaan gud og saktong foundation unsaon imong pag-ila ang Ginoo. So dili na to sayangan ang panahon mga igsoon, gustong kakagkalipay mga igsoon. Aron makabalo ka mga igsoon, kay ningon man Ginoo nga joy I give unto you, peace I give unto you. So muna ang mga igsoon naa saya. So mao na mga igsoon, no? So ako sa ang yatag sa akong misis, i-continue kung unsa pa yang ikasulti mga igsoon. May gabi sa inyong tanan, no? Lami gyud bitaw kung magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Kahayahay kay atong kinabuhi. Karon pag yun na muna sinatian niya, tungod sa pagtudlo og insakto sa amo ang pastor, sakto gyud ang gisulti sa Bible nga, igo na ang tinunan mahisama sa iyang magtutudlo. Kay kung ang gihimo manggod ta sa Ginoo og tawo kay para mahimo ta niyang anak para mangalagad ta sa iya, dili ta gihimo sa Ginoo og tawo diri sa kalibutan para mahimo tang tawo, pero nailad lang ta sa yawa diri sa kalibutan. Pero kung atog yung istatdihan mga igsoon, no, hayahay yun di ay ang kinabuhi sa tao diri sa kalibutan kung dito ragyot ang mga lagad sa Ginoo. Kay ang gusto manggod sa Ginoo, niyaanin siya sa kalibutan para tagaanta niya o gugma, gahom, o self-control. Para anang, nalanggit ko i-share sa inyo, ako sa una manggod, kanang basta murag makuhitan lang gani ko, murag tanaw na ko nga, murag dihado kay ko, murag muluksot diretso ang akong sungay ba. So murag dili gyud murag kuan ganang unsa ganini nga nang murag dili ko gusto nga dili ko makabalos diretso, kinahanglan makabalos gyud ko. Pero karon na sa luoy na kayo ang demonyo kay pildero na gyud siya, kay ako gyud gigunitan ang pulong sa Ginoo nga ang iyang gihatag sa ako ang gugma, gahom og self-control. So, lisod kung dili, wala na ito, gipapuyo si Kristo sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi, lisod yung kahimuon. Pero once naanat yun si Kristo sa atong kinabuhi, ato na siyang ipapuyo diri sa atong kinabuhi, hayahay yun kay mga igsoon. So, walay problema, walay gubot. So, katong nakuhan lang kay kuba, kay nako isa ka classmate nga, kanang Christian manggod siya, pero the way manggod siya may istorya, kanabitang puro negatiba. So ang kuan, ang Christian manggod siya, unya, ang iyang masulti mo, gawa sa iyang baba, kanang mintras na pa daw ta diri sa kalibutan, nagi kasakit, na ay problema, na mahuman lang daw kuno kung mamatay na ta. So, unsa man lugar ang pulo sa Ginoo kung ingana di atong kinabuhi diri sa kalibutan, pero ingana man sa Gud mi sa una, kay actually dugay na kaayo mi na Christian, pero ingana na ilad lang sa yawa kay dili di ay mao ang pagtudlo. So kita no mga igsoon, no, ako rag yung ginakuan sa inyo ha, nga magtuon, magampo kita sa Ginoo nga tagaan jud ta og kanang magtutudlo ba nga nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo. Okay,
ano mo gud iyang pulo nga igo na ang tinun-an mahisama sa iyang magtutudlo. So kung ang imong magtutudlo kulang og pagtuo, di labaw pa ka nga tinun-an niya, la kulang pug og pagtuo. Kung ang imong leader kuan masakiton, so ikaw masakiton gihapon ka. So kami as sa akong pamilya, hayahay gyud kay mi, wala gyud mi lain ni ka istorya, hayahay gyud kay mi. Mao nang naagyud mi kanang kuan nga naagyud mi kusog nga ma-share na mo sa inyo ha, kay kami gusto ko na mo i-share sa inyo ha kung unsa among na experience nga kahayahay sa among kinabuhi. So basta mga igsoon, mauro gyud na akong isulti sa inyo. Eskwela gyud mo. Pag mag-open na gani ang Bible school sa The Word of God, Spirit and Life, eskwela gyud mo. Kung gusto mo gayahin ang kinabuhi, eskwela gyud mo. Kay diha ra gyud ko po na, diha ko na mature ba, diha ko na, diha gyud ko na luto, nga murag tinuod na gyud kaayo nga, murag tinuod na gyud, ay 100% na gyud niya. Mingon na gyud ko nga, hayahay gyud among kinabuhi. So, ako di i-greet no, i-greet na ko ang amuhang mga dalagag ulit tao nga nasa gawa, si Jitro, si Ayan, si Fritz, si Jipri, si Rijan, o si Arnold, si Kubilya, akong mga classmate, o akong classmate nga BGMP, si Kuliera, may gabi sa imo hadya classmate, o ako din nanay ug tatay nga naa sa bukid nun Malibalay, may gabi din sa akong mga igsoon, o sa akong duha ka anak nga guwapa nga nabilin sa mong balay karon. May gabi sa inyong tayo sila, mga buotan gyapon kay na sila nga mga bata kay nagkinabuhi man sila nga subay dia sa Ginoo. So mora gyud to no, maglakaw lang gyud ta pagkabalaan kay ang Ginoo manggod dili buta, dili pud siya bungol, makita niya dili ang iya manggong tan-aon sa ato ang kasing-kasing, dili nga guwapa ka, kuan ka na dili may igsuon. So mora na ihatag sana ko sa akong partner kay kani dagang gani share. So, salamat no, inana gyud. Aminin yung mga igsuon. Kung moingon mo sa amang pasalamat, grabe na gyud ang pasalamat sa mga ginabuhi no, kay sa una moingon ingon ra man mi mga igsuon nga nakaila. Igo ra gyud intawon mi nakaila sa Ginoo mga igsuon. Pero karon lami man day kay mga igsuon kung imo day kung makakat-on gyud ka mga igsuon ba nga unsa din ang pulong sa Ginoo. So, lami kay mga igsuon kung ang pulong sa Ginoon mo or mo rule sa imong life. Mao na ang nakapuan mo sa mga igsuon. Pag makadulong ang pulong sa Ginoo, buringan ang uban mga igsuon. Dili ganan maminaw. Mas ganan pa silang maminaw ng mga kanang mga drama-drama ng mga bold mga igsuon. Ganan sila ang mga igsuon. Mga drama-drama. Muna ilang ganan. Pero makadulong sila mga igsuon. Inana na mga igsuon. Wala kay salaan na may igsuon. Si Satanas lang nagbuyo sa imuana. Muna ang inanay mong life. So, muna ang tanan na itong mga negative, tanan na itong buhat nga dili may igsuon. Dili, ikaw mo'y nagbuta na may igsuon. Satanas, may igsuon nga silud sa imuha. Muna ang kita may igsuon, kita gayaan, tagkahigayunan. Nga makaila kang Jesus. Kaya aron dili na si Satanas mo buyo sa imuha. Kay aron, si Jesus na ang mupuyo. Muna mo change na imong life. Muna di ang mga igsuon. Makabato na din kagkasiguruan. May uban mga igsuon. Okay ra ko ani. Magkakaon sa tulok adlaw. Dili na mo mga igsuon. So, dili na mo. Ang gusto sa Ginoo nga makabaton kag madagayaon nga ginabuhi mga igsuon. So, muna mga igsuon. Walay sakit. Dagang kwarta. Doon ay kalipay. Muna sa composition mga igsuon. Kung naanin mo ng tuloy, ay gagawin mo igsuon. Pero ngayon, dagan lang kagwarta, niya dagan kagproblema, awag, yan ako mga igsuon. Dagan kagwarta, niya di ka pakanon, saging-saging lang ka, ay tabla mga igsuon. Dili na mao ang kalibay mga igsuon. Ang kalibay na ay kalinaw, o, hayahay, way sakit, dagan kagwarta, inana na mga igsuon, muna'y sakto ang kalibay. Muna ang uban mga igsuon ay lang indikator manggod, ang ilang basihan. Ang tao pag naidagang kwarta, hayahay. Na malagi na kung hayahay malagi, wala mong tayo maghikog na dato. Di ba mga igsuon? Kung imo siyang unaw-naw lang igsuon, wala maghikog na dato. Kung ang basihan na lang kwarta, maunay klaro mga igsuon. Di ba? Dagang kay mga dato. O, nga namulok sa magkundo.
Oh, nganong maghikog man. Oh, inana mga igsoon. Kwarta ang basihan. Ayan, ay. So, dili na maumaw ang igsoon. Mo nang kinanglan ta magtuon maigsoon. Kung magtuon ta maigsoon, nagay mo tudlo. Lisod man pag magtuon ka nga, wala mo tudlo. O, di ba maigsoon? Ngayon na may eskwila, ta, kaya ron ay mo tudlo. O, inaana na maigsoon. Mo na ay naka ayahe na itong maigsoon. Mo nang ayahe, guwapo kay maigsoon. Kung maka-eskwila ka maigsoon, karo August, mabot ang panahon, yung ma-open maginamong ang advanced Bible course nang gikuan sa among pastor, no? Iya ginang desire nga daghan kay mga kalag nga muduol. Daghang kalag nga makabalo aron luoy kay si Satanas mga igsoon. Wala na sa alimpuris. Mo na sa katuyuan mga igsoon. So mo na sa mga igsoon, no? Inana kalami kung naaga sa Ginoo mga igsoon. So mo na mga igsoon, no? Mo so good ta mo nako-share sa inyo gamay mga igsoon ba? Direta mga igsoon, Proverbs 3:1-4. No, direta mga igsoon, no? Ingon diri mga igsoon. Anak ko, ayaw hikalimti ang akong kasuguan. Apan, pabantay sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Verse 2. Kay ang kadugayon sa mga adlaw o mga tuig sa kinabuhi o pakigdait sila igadugang kanimo. So, muna siya mga igsoon, no? Lami kay mga igsoon, ha? Verse 3. Ayaw pagbiya, kanimo ang kalulot o kamatuuran. Ihigot mo sa imong liog. Isulat mo sila sa ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. So, inana mga igsoon, no? Aron ikaw makakaplag sa kalumo o maayong salabutan sa atubangan sa Diyos o sa tao. So, inana mga igsoon. Inana kalami mga igsoon. Ang pulong sa Ginoo nga dili nato ikalimtan. So mao na mga igsoon, no? Ayaw hikalimti. Ayaw hikalimti ang akong kasuguan. So dili ta mga igsoon. Dili ta. Kay usay man kun maigsoon. Usay mailan sa permiro. Ay tanan pa permiro mga igsoon. Ah, init pa kayo. Makasandig lang ka, mapasok ka. Tuod sa kainit na pag magbago pa. O matingala ka pagkadugay na wala na. Pamiro, kusog kayo mo, aluluya, aluluya. Pagadugay na, naluya, naluya. So, inana mga igsoon. Nay, mga tao, inana mga igsoon. O, nay, mga igsoon mo, naging nanda. Nga ayaw, kalimti ninyo ang akong kasuguan. O, so muna sa mga igsoon, no? Do not forget my teaching. So, di na ta mga igsoon. Di na ta mo batin mga igsoon, no? Di na ta magisgot-isgot. So, dili na rin nato ang ngayon ay kalimtan mga igsoon. Ang atong, ang iyang mga kasuguan o iyang mga pulong mga igsoon. Muna, dili din nato kalimtan mga igsoon. Muna, ang giingon sa Biblia mga igsoon nga, meditate thy word day and night mga igsoon. Nga ano dahil inana mga igsoon, gitagaan tayo inana nga dili nato hikalimtan. So, muna naman ang igsoon. So, dili sa kwan mga igsoon, no? Sa 1 Kings 2:3 ug bantay ang sugo niyo bang imong Diyos sa paglakat sa iyang mga dalan sa pagbantay sa iyang kabalauranan ug sa iyang mga sugo ug sa iyang mga tulumanan ug sa iyang mga pagmamatuod sumala sa naisulat sa kasuguan ni Moises aron ikaw magmauswagon sa tanan nga imong buhaton bisan asa ikaw madto. So, inana mga igsoon. Gitudluan ta nga ipabantay niyang pulong. Kaya nga no, ito na sa'yo dahil promise. Ayang promise, magmauswagon ka. Oo, muna mga igsoon. Nakatsada mga igsoon kay doon ay promise ang pulong sa Ginoo. Unya ang nakatsada mga igsoon kay ang Ginoo na gali mo promise. Ay, yes man at na igsoon. Tinuod mo na mga igsoon. Di man para sa tao. Nga, ingnan magastaw nga. Kuan-kuanan, ay, ugma-ugmaon lang ka mga igsoon. Oh, muna, ingin-ingon ng mga tao ba mga igsoon nga, kusog kayo mo yung mag-promise ba? Nga, promise to be broken din mga igsoon. So, inana din mga igsoon. Muna yung mga teaching mga igsoon. Ay, yung mga kasuguan. So, na ako yung mga pangatahan na mag-teaching ba ang paghatag? Oh,
Kay diri man katsaada mo gunay mga igsoon, titsing ba ang paghatag? Kay ato nin tukion mga igsoon ba? Kay namag-uban nga ay wala naman ang kwan karon, kanang tait wala na. Oh, wala naman na kay muhatag ra daw ka. Ko basin ra sa imong kabubuton sa heart sa pagbati. Oh, muna ay kuan karon mga igsoon. Muna ay pagtulunan nga nagtudlo nga may mong kulukoy, may mong alaot ang isa ka Kristuanon. Oh, kay ngano dili man natitsing mga igsoon. Dili man natitsing sa Ginoo. So naa diri mga igsoon no. Deuteronomy 8:18. Basahon lang ga sa Binisaya. Deuteronomy 8:18. So inaana mga igsoon. Titsing ba ang paghatag? So atong tukion mga igsoon. Hinumdumin ninyo ang Ginoo nga inyong Diyos. Kay siya ang naghatag kaninyo gahom aron kamo mga dato. Og niining paagi-hagi pamatud-an niya ang kasabutan niya iyang gihimo tali kaniya og sa inyong katigulangan. Tanaw mga igsoon, dili ka makonsensyaan mga igsoon? Ha? Di ka makonsensyaan nga ang Ginoo mo'y nagatag sa imo og ability, power, haron makaproduce ka og wealth. Muna siya mga igsoon. Maunang, ang ngayon gita mo hatag. Kaya nga nung kita ka, ang mantaog power, o gahong. Muna, imong tanawang mga igsoon. Actually, sa primero, pag yung mga igsoon, wala gi kay power, kay wala man ka. Nating magiging ka. Pero, ang nakatsada mga igsoon, kaya ang Ginoo naghatag sa imo og gahong o power, ability to produce wealth. O, muna siya mga igsoon. Kung imo muna unaon mga igsoon, wala kay imuha. Wala kay imuha mga igsoon. Muna ay klaro. Muna giingnan, gitadluan pag ito mga igsoon. No? Example natin mga igsoon. Ang atong Ginoo, iyang gihatag iyang bugtong anak. Gipraktis na niya mga igsoon sa paghatag. Ang iyang anak, iyang gihatag, iyang bugtong anak gihatag sa atua. Ah, para asa, haron makabatuntag kinabuhing walay katapusan. Muna sa John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. So, example na mga igsoon, gitagaan na tag-model. Oh, muna mga igsoon. So, muna mga igsoon, no? Gitagaan na tag-abilidad na makaproduce og wealth. Oh, muna yung mga igsoon, dire sa Malakay 3:10 mga igsoon. Diri man gid ang maigsuon. Kay usay man gud ang maigsuon dili na mutuwa ni. Naiban mga Kristuanon karon nagtudlo dili na mutuwa ni. Kay ngano sa una ra daw panahon. Nya karon gani nga man ang Ginoo nga Jesus is the same yesterday and forever. Parias ra. Oh, unsa man gani mo? Unsa man gani mo ikasulti ana nga sa una karon ug gapon sa ug sa maabot parias ra man. Parias naman, the same yesterday to the end forever. O, sa may kasulti mga igsoon. So, inani mga igsoon. So, atong pag-isgutan ni mga igsoon. Kining sa Malakay 3:10. So, kanimang good mga igsoon, abinay mo, ang isa ka Kristuanon, mas maayo gini nga mo, gini sa karakter sa usa ka Kristuanon. Kaya nga nung, kung ikaw magkasabot, katong mga tao po nga, uban yung mga Kristuanon nga kuan nga mutuo mo anang sa una ra ning paghatag ayaw dili mo ana katun tanaw mga igsoon dahil sa Marakay 3:10 karaa dugay na gani mga igsoon daghan na kayo kumbaga na putos na tani sa dalunga na to paminaw ani ang Malakay 3:10 pero ngano ang pangutan ng mga igsoon ngano ang pobre man ng mga Kristiyanos wala labot dira sa the word of God, spirit and life. Kip, naway na ba kay mabudunggan sa amo, ha? Nga nangadato na mintanan. Nangadato na mintanan the word of God, spirit and life. Kaya nga nung gituluan man ni. Muna ikaw, wala ba ka kabalo, Brad, sis? Kaya naminaw, garoon din na. Nga luwi, sa tanaw na yung sa inyong kinabuhi, nga luwi kay ka. Iskwila yun, Brad, sis. Aron makabaton ka hapsay sa inyong kinabuhi. Para makabaton kag kalipay.
Muna day mo ni purpose sa Ginoo mga igsoon. So balik ta diri mga igsoon no. Malakay 13. Dad-an ninyo ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan. Aron nga adunay kalanon diha sa akong balay. Og pinagi nini sulayin ninyo ako. Karon nagaingon si uba sa mga panon, kung dili ba buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit ug bubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat nini. So tan-awa mga igsoon, kumbaga abundan kay mga igsoon, tinuod gina na mga igsoon nga giingon sa John 10:10 no, nga miingon siya nga ang kuan mga igsoon nga niani si Jesus aron makabatuntag madagayaon nga kinabuhi. So tinuod mga igsoon apan ang kawatan moani mangawat paglaglag og pagpatay. Pero ni ani si Jesus aron makabatuntag madagayaon. So sakto kayo mga igsoon, haom kayo unya ingnon na lang din nimo nga dili na ni akit. Dili din ni akit ang igsoon nga kung imong kuan madagayaon man eh. Oh mag-out na pag-agi na oh pag sa pag-agi nga wala na unya dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini sa panalangin. Oh inya naman dito sa John 10:10 nga ikaw makabaton kay Jesus, makabaton og madagayaon nga kinabuhi. Oh dili dito mao mga igsoon, mao na mga igsoon. 11 mga igsoon na gyud diri mga igsoon no? Og badlungon ko ang lumalamoy tungod kaninyo. Og siya dili na maggalaglag sa mga bunga sa inyong yuta ni mupaatak sa inyong balagon sa paras sa iyang bunga sa kaumahan sa dili pa panahon. Nagaingon si uba sa mga panon. So naagi sa saktong panahon mga igsoon. Naagi sa saktong panahon. Paraan bituan ng mga igsoon no? Na mga farmer nga mga kaigsoonan ako mga igsoon. Pag well, dili pagali matured mga igsoon nya ang ilang humay o mais nya harbiso na wala gyud dili gisa maayo muhatag mga igsoon. So kinahanglan ipamatured gyud nimo inani gabon mga igsoon. So muabot ang panahon nga walay dangan nga muabot sa imong kinabuhi sa imong panudlanan. Mo na mga igsoon walay mobitan na mga igsoon ang karon sa pagkakaron mga igsoon. Sakit man gid sa tao ang pinaka-deburer sa life sa tao mga igsoon. Oh, liman ka mga igsoon, no? Magpa-check up ka karon mga igsoon. Abi nimo pilay mo dadon, minimum lang mga igsoon, dismail lang. Oh, dismail. Oh. Istoryahan lang din ka mga igsoon. Ikaw, nagpa-check up ka, unya ikaw pa'y pangutan-on. Nonsa na ano, mga igsoon? Di ba mga igsoon? Kung magpa-check up ka, ikaw pa'y pangutan-on kung sa imong sakit. Bugoy-bugoy, lagi mga igsoon. Uy, mong una-una akong mga igsoon. Uy, mong una-una akong mga igsoon, ha? Dito, dinoon dito mga igsoon nga. Nagpa-check up gani ka? Ikaw pa noon, pangutanon on sa imong sakit. Naunsi na ni nga. Oh, muna. Mura mangilutay mga igsoon. So, ato ginayutukan mga igsoon, no? Kita magita na nakaagyog doktor mga igsoon. Oh, pero, sa tinudanan mga igsoon, pangutanon gig ka kung sa imong sakit. O tanawa mga igsoon, no? So, nabali mga igsoon. O, muna yung mga signs sa mga deburer mga igsoon. So, muna mga igsoon, mga bisyo, mga bisyo, unsa na lang at dilimayo nga yung mga pagabuhaton, muna yung mga deburer. O, liman ka nga, maumaon na lang yung palit sa kilong bugas, tunga rin yung paliton, kaya yung palit ni tanduay ang katunga. So, inana mga igsoon. Inana ang bisyo. Kaysa tinuon lang mga igsoon. Akong papa sa una, kusukin mo sigarilyo. Maumaon 5 sa akong papa sa una. Kuhaon pa niya ang dos. Kay palit ang sigarilyo. Oh? Inana, inana. Grabe nga pag-ilad ni Satanas mga igsoon sa atong kinabuhi. Munang, kung gusto nakadili ka magpa-ilad mga igsoon, iskila mga igsoon. Ayaw na muna-una na eskwila ka kay may mukhang reliyoso. Ayaw na. Eskwila ka may egsoon na makabalo ka. Mauna. Aron dili luoy imong life. Dili luoy ang life may egsoon. Kabi ni mga egsoon, ang tao nga wala sa Ginoo. Ay, kung na nga dili ka anak ni Satanas, anak ka ni Satanas.
unya ang anak ni Satanas, dili na siya gusto haya ay mga igsoon. Gusto na siya o, kalapait. O, muna mga igsoon. Gusto ka mga igsoon, ngayon nanay mong life, nga napakas kalibutan, imperno, no? Ayaw. Ayaw pa ilad mga igsoon. Ayaw pa ilad. O, muna mga igsoon, no? Gusto muna yung mga deburer mga igsoon. Muna yung mga pagtulunan mga igsoon. Mga teksi nga, angayan na ito, nga dili na ito hikalimutan mga igsoon. So, muna yung mga igsoon. Na yung mga igsoon, no? Kaning 2 Corinthians 9:7. So, ako misis mo yung mabasa igsoon, gay, dili man ka kurugod iyang gwanan ni Mike ni siya mo pronounce ba 2 Corinthians 9:7. Busa kinahanglan niya maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto og dili magsubo o maghuna-huna nga gipugos siya kay ang Dios nahigugma sa malipayong paghatag naghatag. Oo. Tanawa man ay maigsuon ang paghatag maigsuon dili lang ingon nga kuan kinahanglan malipay ka. Oh, so maghatag gani ka, titsing ni sa mga igsoon, nga dili na ito'y kalimtan. Nga kung maghatag ka, kinanglan naghatag ka, malipayon. Oh, dili kayo, naghatag ka kay, nani, kuan ko, kan masikat ko, ay nani, mailado ko, kay, muna dahin kong dikon, kidako ko gatag. Oh, inana man ang mga igsoon. Inana na, yung mga kuan. Oh, may muna dahin dikon, basta dako gatag. Oh. So, inana na mga style, mga igsoon, style. Oh, style sa pagtulunan mga igsoon, no? Nga, kuhan. So, dili na mga igsoon, kumuhatag ka, kinalang, malipayon ka mga igsoon. Oh, pobre yung dato, kung makahatag ka, okay kay mga igsoon. Nauban mga igsoon, ngayon tagaan dato, kaya naman makabalus. Loig yung mga igsoon, nabubre. Pero may nalang marami sa igsoon. Pero sa principle sa ginoo mga igsoon, hatagan yung mga pobre mga igsoon. Kaya nga, no, dili sila kabalo sa imuha. Ang ginoo mo yung bahala sa imuha. Muna yung principle sa ginoo mga igsoon. Pero principle sa yuta, muhatag ka ang piliyon ka to pag yung mga dato. Tanaw mga igsoon, no? Ano mga igsoon? Muna mga igsoon. Napagin mga igsoon na 1 Corinthians 13:3. Muna mga igsoon, no? Sige naman kita, pag-imbitaron mga igsoon, ang mga dato. Garon pagkasunod, okasyon. Sila rin mo magbalis-balos ang mga mayukmuk in taon, wag yun. 1 Corinthians 13:3. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan niya ani akan ako o ipasunog ang akong lawas apan kung wala ako'y gugma. Wala kini kapuslanan. Oh, tanaw mo na magsuon. Kinanglan lagi kay gugma magsuon. Dili kay maghatag ni mo. Nga, kini dato kay kusog ra ba kay ni mo imbitar sa ako. Wow, balis-balis na magsuon. Wala kay gantihan na magsuon. Wala kay ganti diya sa principles sa ginoo magsuon. Higang balus-balus ra mo. Ang gwapo imbitar na yung sa ang gwapo tagaan magsuon. Katong dili ka balus ni mo. Muna'y klarong istorya. Kaya ang ginoo mo'y mabalos ni mo. Oh, wala lang ko nalimot ato nga bersikulo may igsoon nga ang ginuray mo balos ni mo sa mga ikamuhatag. So, muna may igsoon, no? Kung ikaw dahil wala'y gugma, paghatag ni mo, pag-iapon may igsoon. Sa pagsunugo ni mong kwan, no? Sa mong i-volunteer pa ni mo imong kwan, kaya rin papakitang tao lang, kung wala kay gugma, wala lang, may igsoon. So, lami kay may igsoon. Oh, sa Proverbs 3:9. Proverbs 3:9. Pasidonggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Oh. Munay dere mga igsoon, no? Honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. So, inani mga igsoon. Inani. Ang buti, ang uban mga igsoon, ang pagkuhan nila ni mga igsoon, kay, kani, kay, ato raman ni sa uma application, dili na yung mga mga igsoon. Dili na. Kung ikaw din nagtrabaho din sa syudad, ang halang muhatag pagag mais. Bagong bunga. Huwag mo ka nagtanong mag mais.
So simple ra mga igsoon na nay pagsabutan nay na mo kuy nadunggan na ni mga igsoon nga inanay ang pagsabot mga igsoon nga sa una ra dong panahon kanang kay sa umaman. So inana ra kung magumaga niya kung ikaw dai na sa syudad ang alam mo palit pagkag bagong tubo nga mais kay mo dadol na nga na magka sa syudad. So mo na mga igsoon magtuon ta mga igsoon. Eskwela kita mga igsoon. Si kuno mo na mga igsoon. 6 months naman na, kada Sabado lang. Oh, wapay hasol may igsoon. Eh, napai-snack. Oh, na-snack, napai-panood to. Ya, puno-puno pa yung plato. Pero mas maayo gapon mo dala ka. Pero hindi ka magdala, ay, kaon gapon to. No, na manadya, wala manadya sa mo ah. Ipakaon man ang walay dala. So, inana mo na may igsoon. Muna'y style sa kabubuton sa Ginoo mga igsoon nga ang pagkamahitagan magamuhatag. Okay, kung muhatag ka, ay, the more you give, the more you receive. Muna'y principle sa Ginoo mga igsoon. Muna'y lami kayo. Muna'y muhatag. Muna'y wala ang problema mga igsoon. Balag pila ka milyon ang mga eskila mga igsoon. Ang pastor mga igsoon, wala nagproblema. Sa pila pa ka milyon ang mga eskila. Kay kabalo siya ang among papang galagaran mo provide man gyud. So mo nang walay problema. So pangiskila mo mga igsoon. Pero makabalo mo mga igsoon, aron makabalo na din mo og kulata ni Satanas. Dili lang ingon nga kanunay ra ka kulataon. Pag wala ang Ginoo sa imong mga igsoon, sige ka kulataon ni Satanas ba? Mao gyud naman yun. So Mateo 6:2. Ay, napaday ko sumpay ato ganyan, no, katong Proverbs 3.9. Ingon din ang Ginoo sa Proverbs 3.10. Ingon niya, mga igsoon, no, iyang saad. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig o manubra ang imong mga bino. So, kung imo ding tumanon ang saad sa Ginoo, iya gyud ang punon ang ato ang mga panudlanan. So, hayahay kaayo mga igsoon. So, ingana siya. On sa today? Mateo 6:2. Before din ako ni basahon no, ako sa ding i-greet ako ang silingan si Jake. Uban ni Colliera dito sa Lumbia si Jake Tinisa. May gabi i Jake. Paminaw gyud ya kay para matakdan ka diya sa imong kauban niya si Bernard Colliera. Mateo chapter 6 to. Busa kun muhatag kamog hinabang, ayaw kini ipanghambog. Sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon, sulod sa mga sinaguga og sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tawo, apan sultihan ko kamo nga ang naghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. So muna yung mga igsoon, no? So dili iday kumagatag ka mga igsoon, dili ka ang palubalo. Magpaibalo na may ubang mga igsoon mga hatag nga. Uy, sila bito, ako managkuhan na. Ako gitagata na ko na. Wala na. Inana mga igsoon, ang principle sa Ginoo, dili ni may panulti. Oo. Muna mga igsoon, dapat makabalo kita sa mga kasuguan mga igsoon. Munang dili, muna nagtudlo sa to nga, do not forget my teaching. So teaching man ni may igsoon. Sa Biblia man eh. So, dili na. Muna ang biro, kasagara magyod, ang giro man yung tao, magigsoon. Ang bugiro kayo. Sa wala gili, basta, mga igsoon, ang tao, mga igsoon, muna yung nag-pride, mga igsoon, muna yung dili kabantay ang mga tao, mga igsoon, kasagara yun. Madakpan ba, manggali ni Satanas, o pagkagarbuso ni mga Kristuhanong mga igsoon, samot na ang dili Kristuhanong mga igsoon. So, muna mga igsoon, magbantay ba? So, muna yung mga igsoon. Lamig kayo mga igsoon basta makabalo kita sa pulong si Ginoo mga igsoon. So, muna yung mga igsoon no, sa Luke 6:30. Luke 6:30. Hatagin ninyo ang tanan niya mga yo og kun
may mukuha sa inyong butang ayaw nakinig bawia. Oh. Mga igsoon, kaning kan mga igsoon, no? Give to everyone who asks you, and if anyone takes what belongs to you, do not demand it back. So muna mga igsoon, no? Kaning mga igsoon, kung sa tawhanon mga igsoon, wala ka nang alaga din yung mga igsoon, lisod ka ni buhaton yung mga igsoon. Oh. Kaya ang nature good sa tao magyud mga igsoon, kung wala diya si Jesus Kristo, wala ginusin kinabuhi mga igsoon. Dili ginene may mga igsoon. Kaya ano, ang nature sa tao mga igsoon, mga ini, pagka self-centered mga igsoon, gusto good siya mo sikat, gusto siya rin madato, gusto siya ay mukuan, siya tanan, gusto siya mga igsoon, siya maila, siya tanan, no, siya rin ka nang mailado, siya may halang doon kay siya mga igsoon, gusto siya halang doon, ana, muna yung gusto mga igsoon, nature sa tao. Oh, pero kung naaday kay naaday ang ginoo sa imong mga igsoon, no? Kaya nimo igibuy ang isa ka butang. Oh. Kaya nimo ihatag mga igsoon kung ang Ginoo na papuyo nimo. So dili kay kakadili mga igsoon. Dili ka makadili. Basta ang Ginoo na sa imong mga igsoon. Oh, mo na sa mga timailan. Usa ni sa pagtulunan mga igsoon. So mo na sa mga igsoon. So, mo na siya, no? Teaching ba ang paghatag? Mo na siya may igsoon. Mo na teaching na mo hatag ita. Kaya ano, na ay daghan kayo nagpaluyo nga panalangin once nga mo hatag ang igsoon, bisa atong gisaysay ganin nga mga bersikulo. Nakita ninyo mga igsoon, no? Daghan kay mga promise dito mga igsoon. Mo na ang lamigi kayo mga igsoon kung i-culture na to o i-anad na to itong kinabuhi mga igsoon sa paghamigatagon. Pero dili ni mo na imahin mo mga igsoon ng pagkamayatagon. Basta dili ni mo papuyon si Jesus yung kinabuhi. Mo na mga igsoon. Hmm. So, iskwila ka mga igsoon. Harun makasabot ka. Muna mga igsoon, iskwila yun ka. Harun makasabot ka. Eh, once nga makasabot ka, si Satanas, dili na makapuyo sa imo. Kasi si Jesus naman ang napuyo sa imo kasing-kasing. So, inana mga igsoon. Lami kay mga igsoon. So, nabagin mga igsoon, no? Teaching bang nga humanatagi ayo sa tanan na itong sagit? O, oh, teaching ba na? O, oh, ato na siyang kanan mga igsoon. Kay, naiban nga, ay, sa una rin na, unya, sa una rin na, unya, ningon po din to, amon pastor nga sa unang pastor na mo, ningon mano nga, dili pa may, dili pa panahon ng gapos. Naging na, nun sa akong asawa nga, kanus a din amo, gapuson pastor. Kana nang kita na igapuso niya. So, muna, no, mga pagtulunan, mga igsoon. Muna, kinanglan magtuon ta mga igsoon. Kay, usay mga basto, mga pastor, mga igsoon. Nay pastor nga gwapo. Napoy pastor nga, amura gwapo. O, oh. Inana na mga igsoon. Kabalo na mo mga igsoon. So, inana na mga igsoon. Nay pastor nga gwapo. Napoy pastor nga mura gwapo. So, inana na. So, nabat, teaching ba nga, umanatagi ayo sa gitana na itong sakit? Oo. Oh. Ang uban mga pastoran ni mga igsoon, dili kanila ni siya taga-agitagaan nilag pagtagad. Kani nga mga minsay. Kaya nga ano, mura sila galakaw ka ng kanabit daw, majikiro mga igsoon ba? Ilang una-una, wala yung pagtuo. Hmm. Mura gama, ang una-una nila ni mga igsoon, mura fictitious ba? Nga dili, wala kay sila gatuuan ni. Hmm. Kay, dili pa daw panahon. Dili pa, kanus sa mamandi ay. Ganang mamatay na ta? Dili. Muna mga igsoon. Dili na mao mga pagtulunan mga igsoon. So, teaching ba? Oh, atong asgotan rin mga igsoon. Sa Mateo 9:35. So, Mateo 9:35. Mateo 9:35. Unya, gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryohan. Nanudlo siya dito sa ilang mga sinaguga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Diyos. Giayo usab niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Oh, tanaw mga igsoon. Teaching niya mga igsoon, na? Teaching niya mga igsoon, nga, dili na ito'y kalimutan. Nga, si Jesus di ay kapangayong sakit. So, dirita mga igsoon. Sa 1 Peter mga igsoon. Oh. 1 Peter 2:24.
He himself bore our sins in his body on the cross so that we might die to sins and live for righteousness. By his wounds you have been healed. Oh, naapod mga igsoon. Sabi sa binisay mga igsoon. Kaya lamig yung pronounce ng misis mga igsoon, no? Ano sa ito? 1 Peter 2:24. Okay. 1 Peter 2:24. Dito sa cross, gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala. Aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi na nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad na nga ayo kamo. Oh, tanaw mga igsuon. Unya bakak din ang mga igsuon? Mana dito mga ayo? Mana dito ayo mga igsuon? Kaya man naman dito din ang kagagambre sa ginagpakamatay mga igsuon? May kausaraman? So, mana dito mga igsuon? Ang amungan ng mga igsuon kay dagang kay rason sa tao. Di pagkatoo, dagang pa kay rason. O, mana mga igsuon. Kaya man lagi, kasabot. So, muna mga isoon. So, Proverbs 4:20-22. Kanilang ka. Proverbs 4:20-22. 20. Proverbs 4:20. Anak, matngoni gayod ang akong gisulti kanimo, pamati sa akong mga pulong. Ayaw kini sa likway, hinumdumi kini o gigugmaa. Maghatag kini kinabuhi o maayong panglawas ngadto sa makasabot ni ini. Oh, mo na mga igsuon, no? Klaro di kayo mga igsuon, no? Klaro di kayo nga kung ang Biblia, kung ang pulong sa Ginoo, musunok na sa imong kinahiladman. No, mahimo na nimong ikinabuhi sa imong kinabuhi. Oh, wala na. Hanutoy na kay imong life mga igsuon. Hanutoy na kayo. Oh, tanawa gudo. Lami kayo. Inana mga igsuon. Nga nagikinanglan din ato. Aron makabaton ta kalinaw. Dunay kalipay ug kadagaya sa kinabuhi mga igsuon. Kinanglan makabalo kita sa pulong sa Ginoo. So, kanay mga isuntitsing na niya mga isuon. So, ngunit dili na ito ni Hikalimtan. Oh, dili na ito ni Hikalimtan. So, napagin mga isuon. So, sa James 5:14. Ako sa ding i-greet, no, ang listener nga, gikan sa Malaysia, no, si Sister Sheila Lahot. May gabi ini mo diya, Sister Sheila Lahot. James 5:14. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan. Aron magampo alang kaniya og sangalan sa Ginoo magdihog kaniya glana. 15. Ang maong pagampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mo pahiuli kaniya sa maayong panglawas og mopasaylo sa iyang mga sala. Oh, ano mga igsuon, no? And the prayer offered in faith will make the sin person well. Oh, ang pag-ampo nga doon ay pagtuo. Wala diri ang pag-ampo kung naay unsa na nga klase nga tambal, mga tambal ba na nga nagkalain-lain nga mga network ng mga tambal. Wala na diri mga igsuon. Oh, dili na titsing na ay mga inana sa tanawa mga igsuon. Oh. Maayo malagi mga igsuon. Oh. Hapsay magigayo ang kinabuhi. Kani mga igsuon, kani nga sa James 5. Kinsa ipaampo mga igsuon? Ang leader. Pastor, pare, kung ministro, muna ipatawag niyo mga igsuon kung magpaampo mo. Kung magpaampo mo, kanabod, kani mga igsuon kung magpaampo ito mga igsuon. Kita mga kristuanan na magpaampo ta sa ato ang leader, kanyang mga isoon, pagtuon niya sa bata pa. Bata pa niya sa mga isoon. Bata pa kang kristyanos ba? Muna ang magpaampo kita. Oh, magpaampo kita mga isoon. Kaya bata pa man ta. Pero kung tigulang na ta mga isoon, diri ta mga isoon sa tinigulang mga isoon. Sa mature na ta mga isoon, no? Sa Matthew 10:8. Oh, diri ta sa ukan mga isoon. Ano nga? Pero okay, rin ka po na.
lamigig kayo nga musampit na may suon. Pagtanaw na to, nga dili kaya na to, nga nagkirig-kirig lang si Satanas, wala pa na namatay. So, kinanglan mo, duol kita sa ato ang matawa kita sa atong pastor. E nga ano, ay lahi man ilan dihong may suon. So, kan, pero nabod na din mga iso, no? Mateo 10:8. So, Mateo 10:8. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinloy ang mga sanlahon, o hinginli ang mga yawa. Nakadawat ka mo nga walay bayad, busa panghatag ka mo sa walay pagpangayog bayad. So, kini mga isuon, kini nga versikulo mga isuon sa Mateo 10:8. Ikaw ug ako na ani mga isuon, mo'y gingnan. O, nga mga ayaw na ta. O, mo na mga isuon. Ikaw ug ako, giisugo na. Nga ikaw, pang-ayo na. So, inana dahil mga isuon. So, samtang gabansay-bansay ta. Sa kaybalo, nga mihatag sa Ginoo sa atong ginabuhi mga isuon. Samtang gabansay-bansay ta. Prakwan man ni mga isuon. Matupas ang pastor, bansay-bansay, dili ni siya magic. Kinanglan ni insayo, kanunay, mag-insayo. Sumaw na siya may isuon. Harun ta makasukol. So, kita namin na may isuon. Ikaw ug ako mo nag-isubo na nga. Ayuhan ninyo ang mga masakiton. Banhawan ninyo ang mapatay. Hinluin ninyo ang mga sanglahon. So, nana may isuon. Kita nag-isubo may isuon. So, muna di ang mga isuon. Lami kay mga isuon. Muna i-teaching mga isuon. Nga dili na ito ikalintan. Nga doon na dito ay power na nga giatag si Gino. Muna ngayon nga James, Jan. Atong Jan Tintin. Sa doon nga giatag. Sa pulong sa Jan Tintin mga isuon nga ang Ginoo ni Anhi. Tagaantag kinabuhi. Aw, gugma, gahom, og self-control. Oo, muna mga isuon. Gihatag sa ato sa Ginoo mga igsuon, gahom, gugma, og self-control. So, na natay power mga igsuon. Na natay gugma. Sa dili na to, ang ngayon nga higugmaon nga tao, na natay gugma mga igsuon. Muna'y gihatag sa Ginoo sa ato. Natay self-control. Nga, maglinya gali mga igsuon, magay maunhan, ay, simag diretso ang mata mga igsuon. Eh, nga nung nisingit. So, ina na may isuon. Pero kung naan na si Kristo sa mga ginabuhi, wala na. May nga na bahala, pag mag-una pa siya. Pero kung wala pa di ang may isuon, ay, isugpas ko ang mga manatad mga isuon. Yaw-yaw na may isuon. So, muna ina na kinaiya may isuon. Pag na si Kristo sa mga, wala ina. Pag singin siya sa linya, sige, ah, bahala mag-una ka. So, ina na ang response. Pero kung wala si Kristo sa mga ginabuhi, mga isoon, ay, diri ka, oh, gauna-una ka daw kay buot. So, ana na mga isoon, lahi ang response mga isoon. Once nga ang Ginoo na ni mo, ang Ginoo nga wala sa imo. Muna itimailan mga isoon. Lahi ang response. So, inaana na mga isoon. So, ina na mga isoon, no? Sa Exodus 23:25. Simbaha ako ninyo nga inyong Diyos, ug hatagan ko kamog pagkaon ug tubig, ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Oh, tanawa mga isuon. Wala gid diri gibuta mga isuon nga palit ka ano mga tambal nga nagalain-lain lang mga ngalan. Wala diri mga isuon. Oh, wala gid diri. Ang diri, I will take away sickness from among you. So inana kanindot mga isuon. Inana kanindot ang Ginoo mga isuon. Kung makasabot ka mga igsuon. Pero kung dili mga igsuon, magilantan ka, ay, wala na, diretso, gani, Ginoo gani, muingon na din, diretso nga, palit itog si tamol. Mulmul na natanan yung mga igsuon, mapapalit. Kay nana man. So, malintan na mga igsuon. Kumbaga, wala na gitagaan o pagtaga ng Ginoo mga igsuon ba? So, muna mga igsuon. So, mo ganyan, nasa Mark 34. Inani ang gahong mga igsoon sa Ginoo, no? Mark 5, verse 34. Unya, mingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli ang nga malinawon kay dili ka
Apauli nga malinawon kay dili ka na magantos. Oo, oh, na namang isuon. Na, kung imo siya natakyan mo itang mga isuon, naragid ka Jesus mga isuon. Naragid ka Jesus di ang tanan. Muna di ang mga isuon. Naragid ka Jesus ang tanan. Kalipay, kalinaw, o kadagayas kinabuhi. Naragid sa iya mga isuon. So, duol ta mga isuon. Duol ta mga isuon. Ilami kayo. Minaw lang ka ani magsuon. Sige kag paminaw dire, maabot gyud ang panahon mga igsuon nga ang ganyon kay sige no may igsuon, tagaan kag panahon gyud sige no nga makaeskwela. Ayaw na napalampasa din magsuon. Once nga makauna-una na kaana nga miskila ka eskwela gyud mga igsuon kay talagsara na may tabo mga igsuon. Talagsara na chance na sa atong life nga makabaluta sa pulong sige no may igsuon. Whole truth mga igsuon. Dili kay kuan man gayon lamu-lamuan lang tag sa ka bersikulo mga igsuon ba muna mga igsuon lami kayo so dire ta hapit na mo gid atong dai mga igsuon no den sa mga nta dili ano so lami mga igsuon hapit naman ang time so dire lang ta sa Isaiah 41:10 mga igsuon Isaiah 41:10 ayaw ka hadlok kay ako imong kauban. Ayaw ka balaka kay ako ang imong Diyos. Ligunon ug tabangan ko ikaw. Panalipdan ko ikaw, pinaagi sa akong gahom nga mao ang makaluwas kanimo. Lami gay mga igsuon no? Oh, atro na mga igsuon no? Isaiah 41:10. Oh, muna nga bersikulo mga igsuon katong nay mga Biblia. Lami ka na sa basahon mga igsuon. So wala na ka. Kung imong tan-aw ni nga bersikulo, so, di na ka maguri. Di na ka maguri yun. Oh. Nakamaguri, kita na naman siya. Ang panalipod. O niya, kung nakay, panangyay, kadlo ka na ito karon. Nataranta na yung mga tao. O karon, kay, murag na luag-luagan ang mga tao nga naibaksin. O niya, ang gubantang, kay, di man ba mabaksin? Kay, madlo man mo, bari man, mabasin madik, dingbak siya. O ne, dili, gabon. So, dili, gito nga mga sa, bisa unsa nga, ilang mga strategy karon diya sa tawhan ng isoon. Dili, gina siya mga magisoon. Ang pinakadabes gid mga igsuon si Jesus mga igsuon nga kinanglan papuy-on nato sa ato ang kinabuhi kay siya ray muhatag sa ato sa tanan natong gikinanglan sa tanan nga madagayaw nga kinabuhi walay sakit ayahay o madagayaw nga kinabuhi kalinaw so mura ta mga igsuon no ako nga na ko Mrs. mga igsuon sa pagampo Last no, maura gyud ni akong ikaingon sa inyo no nga magkinabuhi ra gyud ta nga balaan righteous di sa atubangan sa Ginoo. Kaingon ang saad sa Ginoo. Magmatinud-anon sa Dios sukli ang yawa og ang yawa mudagan. So, kung kita matinud-anon ta sa Ginoo, nagkinabuhi ta nga balaan, mudagan di atong kontra ang yawa. So, wala na tay angay kahadlokan kay gitagaman ta sa Ginoo og gahum, gugma, og self-control. So, diya na nato magamit ang atong gahum, atong power. So, maura to no, og magpasalamat dahil migdako no, sa mong pastor, si Pastor Alfred Caslam, sa panahon niya na amin diri karon para makashare mi sa inyo ha, og magampo na ta. Kay oras na yun, time na. So, I love you, Father God. I love you, Lord Jesus. I love you, Holy Spirit. Lord, salamat kaayo aning kagabion, Lord God. Nga ang tanan, Lord, nga nigawa sa mong baba, Lord. Haom og tukma, Lord, nga gikinahanglan sa tanang na minaw karon Ginoo, Lord Jesus. Sa Facebook, Lord, sa Parasat Cable TV, Lord God. Og Lord, salamat sa radio pod, Lord God, nga naminaw, Lord God. Sa tibok kalibutan, Lord, nga nakatune in karon Lord. Salamat, Lord, kay ang tanan nilang nadungog, Lord, dilig yun magka awang Lord ug kani Lord ikaw gyud ang magpatubo ani Ginoo ang tanang pulong Lord kay ang imong pulong Lord buhi Lord na kinabuhi Lord God og espiritu Lord Jesus hallelujah Lord salamat kay Ginoo Lord Jesus bisan pa Lord sa among pagpanguli Ginoo salamat Ginoo sa mga wayo angels Lord nga imong gipauban ka namo Father God salamat Ginoo Lord Jesus kay ikaw gyud the best magbalantay Ginoo og walay magkulang ka namo bisag may Father God Lord salamat kay Ginoo Lord Jesus aning station Lord God nga ang pabor Lord imong
gihatag din dito sa ila, Father God, o sa operator Ginoo, Lord God, kang Sir Emmy, Lord, salamat sa iyang kinabuhi, yes. Ginoo, o Lord, salamat po, Father God, sa tanan Ginoo nga naminaw aning station, Father God, nga sila Ginoo, Lord Jesus, makinabuhi nila, Lord God, ang pulong, Lord, nga nigawa sa among baba, Ginoo, Lord Jesus. Lord, salamat ka ay Ginoo, wala milain ipasidunggan, Lord Jesus, kundi li ikaw lamang. O kaning tanan, Lord, among gipasalamatan, pinaagi sa imong ngalan, Jesus, ni Diyos, Espiritu kini o kinabuhi.